Okay, maayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong programa mao ang Divine Connection. Apan sa dili pa ta magsugod, magpaila-ila sa misa among kaugalingon. Ako si Pastora Tata Palermo, gagkong kauban nga magtikon kaayo maya sa Ginoo. Ako si Sister Camarin. Sa dili pa may mo sugod sa among magisugod sa among topic ning kahaponon, nagampo sa klase. Salamatan kayo sa kahaponon, salamat kayo Ginoo sa inyong pagmamaayo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa inyong paglihok. Kanamo ugan sa kami magpadayon sa among activities ng kahaponon, dalay bunga sa walay katapusan. Salamat Ginoo. You are full of wisdom, O God. Mahimo Ginoo po yan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, according to Psalms 55:17, evening, morning, and noon, I cry out in distress, and He hear my voice. Prayer is calling unto the name of the Lord. In prayer, we find time to be alone with our loving God, who promises to hear and answer us. Sometimes we receive more than what we ask. Other times, God denies our specific request for the greater goal of experiencing His grace. Amen. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo no nga nagaingon, in my distress nagsangpit ako sa Ginoo. So nganong naghisgot man dito gigamit niya ang word nga distress. Tungod kay ang distress usa ka pag-antos ni sa nagsulat nga si Salmista David nga kung atong tan-awon mga igsuon nga kini jud ang pag-antos sa kinabuhi sa tao, kini mga pagsulay o problema sa kinabuhi sa tao maghatod jud ay nato diha sa pagkamainampuon. Kay kung tan-aw nato, kung walay problema ang tao, walay pagsulay ang tao, walay pag-antos ang tao, dili gid siya mosangpit sa Ginoo. Kay nga naman lisod sa tao ang pag-ampo, no? Kanang subidhon sa tao ang pag-ampo. Mo nang ginatugot sa Ginoo nga adunay pag-antos ang usa ka tawo, gitugot sa Ginoo nga adunay kalisdanan nga moabot sa tao ati Juicy. Aron ang tao magampo kay ngano bitaw kay sa amo bitaw na obserbaran sa kanang sa amo ang samtang nagapanuroy mi sa panimalay nga naga-solve mi nga kasagaran sa among maistorya kung hayahay lang himtang dili sila mudawat sa Ginoo. Pero kung naa sila sa kalisdanan, naa sila sa nga dagko kayong pagsulay, anha pa sila mudawat sa Ginoo. So tama gid ang giingon sa Ginoo. Usahay maka reklamo ta nganong daghan tag pagsulay. So ang pagsulay gitugot din na sa Ginoo aron ang tao mahimong magmaynampuon ug aron ang tao muduol diha sa Ginoo. So mao ning namugna ning atong programa nga Divine Connection. Tungod kay ang atong topic at Juicy nagisgot sa prayer. So ang prayer mao gini siya perfect nga divine connection diha sa Ginoo. Kay unsaon man sa tao nga makonek sa Ginoo, unsaon man nga makikistorya ta sa Ginoo, so makikistorya ta sa Ginoo diha sa prayer. So ngano man tungod kay as father and son or as father and daughter, unsaon man niya pag dili man pwede nga ang amahan ang ginikanan dili makig-communicate sa iyahang mga anak o makikistorya sa iyang mga anak. O para example sa imo Ate Juicy, daghan naman jud kag kaayog anak, di ba? Labi na anata sa mga edad-edara na. Mangandoy gyud ta nga, labi na atong mga anak na ngaminyo na. Nana sila mga kaugalingon nga pamilya, panimalay. Di ba Ate Juicy, mangandoy ta nga mutawag sila murag lami kay atong paminaw kung mukontak atong mga anak sa atoa. So example sa imo Ate Juicy, sa may imong ika-share Ate Juicy nga experience pud nimo, labi na imong mga anak na ngaminyo na tanan. So praise the Lord, ang akong ika-share mahitungod sa akong mga anak. Lipay ko kaayo kay bisan pa adtong last Wednesday niabot na ang among wedding anniversary of 54 years. Kunya kanang
kanang secret bitaw nga wala mi gipahibaw nga mga ano sila nagda sila og cake, nagda bibingka sa patlo og salamat sa Ginoo nga gahapon adlaw ang nag-prayer meeting dito sa amo nakakaon sa cake kay wa man ang gidadaan wa man mukaon. So Amen. lipay ko kayo nga kanang daghan ang akong anak, daghan po mo great. O daghan po mag sa Peter man ni daghan po kanang mga pangutana, mga kuan about sa panimalay. So praise God, dalaygon ako ang Dios nga tinuod jud ang tao naagway panahon nga mutapol pag-ampo. Pero kung naanay mga pagsulay mo abot sa kinabuhi, pero nagingon ang kuan kanang Santiago 1:3 ba na? Nga kung moabot ang atong mga pagsulay, count it all joy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, mao na akong bintahan nga anak ta sa Ginoo. Amen. So, sumatod pa ni Ate Josie nga lipay kayo siya, nga gisurprise siya sa iyahang mga anak. Kay i-example nato na siya sa atong amahan ba nga mao ang Ginoo. Nga, unsa may rason nga nung gihimo sa Ginoo ang tao. Ang rason nga gihimo sa Dios ang tao, aron simbahon sa tao ang Ginoo. So, ang prayer mo na say atong pag-worship sa Ginoo mo na siya atong pag-communicate sa Ginoo. So, sa laktod nga pag-istorya, ang Dios nangandoy jud kanunay sa tao nga moduol diha sa iya. So, number 1 nga pagduol nato diha sa Ginoo, morning ang atong pagkig-communicate sa Ginoo pinaagig prayer. Kay si Jesus Christ mismo naghimo siya example o ihimplo sa mga tao diha sa kanang pagpakigsuod diha sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Kay nasayod ta nga si Jesus Christ anak sa Ginoo ug nasayod ta nga si Jesus Christ Ginoo siya apan bisan pa man nga Ginoo siya anak siya sa Ginoo pero nangita gid siya pamaagi panahon bisan sa isa ka adlaw nilang pagministeryo pag-ayo ug masakiton pero iyang gibiyan niyang mga tinun-an og ningon siya moadto sa ako sa bukid aron awadto sa ako sa tumoy sa bukid aron unsa may ang gibuhat dito nakig-istorya siya sa Ginoo unya ang pagpagig-istorya niya sa Ginoo dili lang kay pila ka oras kundi mabasa nato diya sa Lucas chapter 6 verse 12 nga tibuok gabi nakig-istorya siya sa Ginoo. So buot pasabot mga higala, mga igsuon ko diya kang Kristo, nga inana ka importante ang prayer, nga bisan pa man gani ang Ginoo, nakig-istorya siya sa amahan nato tibuok gabi. Buot pasabot importante kaayo ang prayer sa ato ang kinabuhi. Inana siya ka essential sa ato ang kinabuhi. Kung importante man nga musangyaw ta sa pulong sa Ginoo, importante man nga mambuhat ta sa sugo sa Ginoo, ang labaw nga pinaka-importante nga naatay saktong relasyon diya sa Ginoo. Amen. So mga igsoon, dunay basic elements about prayer. Number 1 is praise. Number 2, thanksgiving. Number 3, confession of sins, intercession, and petition. So we must pray in humility, in honesty, in faith, in confidence, in Jesus' name, in accordance with God's will. So God wants us to be persistent in prayer, but He also wants us to accompany prayer with action. Di lang kay mayon nga Ginoo gigutom ako niya mahog ng bayabas. Di man ang mahugog din mo kaon. So nagayon dira nga gusto sa Ginoo nga sa diha nga magampo ta ubanan gyud sa pag-action. Hallelujah. So persistence means to continue in state or action in spite of obstacles or objection. Nga bisan pa sa mga obstacles sa atong kinabuhi or mga objection, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa 1 Chronicles 16:11, seek to the Lord and His strength, and seek His face always. So praise God, it is our privilege nga nahimutang anak sa Ginoo kay kung natay mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi, mura gayon
Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Hallelujah! Nya, nagingon ang Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthened me. Praise the Lord. So, it is our advantage nga anak ta sa Ginoo. Amen. So, tama dyan ang giingon ni mo, Ate Josino, nga we must be persistent in prayer. Kaya ang prayer mong God is communication. Ang prayer is nagisgot na siya about sa atong relationship diha sa Ginoo. So, gikinahanglan nato nga magpadayon sa pag-ampo o gikinahanglan nga mahimutang persistent diha sa mga pag-ampo. Kay nga naman, ang prayer dili siya kanang kung ganahan lang ta mo ampo, dili kung daghan tag pagsulay, daghan tag problema mo ampo ta, o dili kung naatay pangayoon sa Ginoo. Ang prayer is communication. Ang prayer is kanang parehagod sa kanang magtiayon, dili pwede nga dili mag-communicate. Pareha sa amahan ug anak, dili pwede nga dili makig istorya ang anak dito sa amahan kung naa siya ay kanang gikinahanglan o bisan unsa nga aspeto silang kinabuhi, dili pwede sila mo undang sa pag-communicate. Pareha sa magtiayon nga moabroad ang usa sa ilahang sa kapika sa kinabuhi, di ba mangita jud pamaagi nga makakontak, no? Sa panahon karon dali na lang kaayo makig-communicate sa imong partner kung naa ka dito sa kanang abroad baron o naa sa layo ang imong mahal sa kinabuhi. So, kung atong tan-awon katong mga magtiayon example nga wala sila maayong communication, di ba kasagaran sa ilhaman muhulog jud muhatod jud dito sa panagbulag. So inana pod ang relationship nato diha sa Ginoo. Kung wala tay klaro, walay sakto natong pagpakigsuod diha sa Ginoo, ang atong kinabuhi nga Kristohanon moabot jud sa kanang sa time bitaw nga murag luya o dili lig-on ang imuhang relasyon diha sa Ginoo. Kay usa nga makapalig-on o pinakadako nga makapalig-on sa Ginoo kaning atong mga pag-ampo o atong constant relationship diha sa Ginoo, constant communication diha sa Ginoo, pinaagi sa kanang mga pag-ampo. So, nganong gikinahanglan nga magpadayon ta sa pag-ampo? Tungod kay daghan kaayo tang iampo. Mga tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa atong trabaho man, sa atong pamilya, kinahanglan natin Diyos si dalaon jud nato sila diha sa mga pag-ampo. No? Ang atong nasod, dalaon nato sa mga pag-ampo, ang kaguliyang sa atong nasod. O sa tanang kaingon na nako Ate Diyos, tanang aspeto sa atong kinabuhi, kinahanglan ta nga mag-ampo. Kay kung dili man gud ta mag-ampo, murabag ato nang gibutang sa atong una-una nga kaya ra day nato kung walay Ginoo. So dili nato kaya kung walay Ginoo. Bisan gani kaning atong ilong kung sapungan ni sa Ginoo sa pila ka segundo, dili man gani nato kaya. Buot pasabot, dili nato kaya kung walay Ginoo. So mura ba kag niingon nga kaya nako kung walay Ginoo kung wider-wider lang ta mo ampo, di ba? Di ba ang hangin gihatag sa Ginoo nato libre? Kung panahon nga magpabadlong ta, panahon nga dili ganahan ang Ginoo sa to, panahon nga kanang dili maayo ang atong relationship diha sa Ginoo, wala giputol sa Ginoo ang hangin. Kay inana kadako ang iyang gugma. So dapat pud ang atong relasyon sa Ginoo dapat dili maputol. Kay di inana ang Ginoo kamahigugmaon sa atoa. So atong communication sa Ginoo dili maputol. Natay problema sa atong pamilya, dapat padayon ta sa pag-ampo. Natay problema sa atong trabaho o sa bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi, dapat dili maputol ang atong communication diha sa Ginoo. Mangita gyud tag pamaagi panahon nga makaampo ta, no? Kung subo lang kaayo palandungon ba nga kung tan-aw nato ang atong panahon, ang mga tao sa atong palibot, taas silang panahon sa bisan unsa nga mga butang, no? Example lang din nato no kanang cellphone bitaw karon, no? Nga kanang taas tag panahon dili ta kabantay nga niabot na dito pila ka oras sige iskan dito sa atong cellphone nga walay dili ka ng mga importante ba makahatag tag pila ka panahon mo adto ta sa atong silingan makichismis makichika pero wala na sa atong aron no, pero mo na kasagaran nato nakita maabtan og pila ka oras no, makalimot na lang gani nga tingkaon naman di ay
nga kalimot kay kanang ang tao, nature gina sa tao nga taas siya kanang panahon sa mga butang nining kalibutana. Mo nang naingon ang pulong sa Ginoo nga huna-huna ang butang langit nun, dili ang yutan-on. So ang paghuna-huna sa mga butang langit nun, so mao puning atong mga pag-ampo nga magahintag panahon diha sa mga pag-ampo. Amen. So, we thank God that He gives a revelation to our leader to update and to upgrade our level of prayer. Amen. Hallelujah. So, we have fundamental of prayer. Lagi yung dali nga, worship is a kind of prayer to bring reconciliation. Amen. Warfare rebuke the spirit of setbacks and spirit of delay. Prophetic prayer, declaration with the word of God. Sample ang Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Praise the Lord. Salamat kay Eskulong sa Ginoo. Nagingon ang Isaiah 58:11. Tultulan ko kamo kanunay og tagbawn sa mga maayong butang. O hatagag kabaskog sa lawas. Unya mahisama kamo sa tanaman nga kanunay ginatubigan sa tubod nga walay pagtubas. Praise the Lord. Salamat sa pulong sa Ginoo nga kanang if you are faithful, mubuhat alang sa kabubuton sa Ginoo. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, the prayer of the righteous is effective and powerful. Amen. So, kung nagingon sa James na Ate Josie, sa James chapter 5 verse 16, the prayer of the righteous availeth much. So, ang pag-ampo daw sa mga matarong, dako kaayo og kahimuan. Nganong dako man kaayo kahimuan? No, tanaw na to atong panahon karon, no, kaingon ta nga daghan kaayo ang nakasinati og krisis. So financially dili lang crisis financially, kundi crisis spiritually o emotionally, no? Daghan tanaw na to karon, daghan kay ng mga batan-o nang gihikog gamay ra hinungdan, no? Nabagsak lang gamay lag grado naghikog na, gibiyaan sa uyab naghikog na. So daghan kaayo og kanang daghan kayong kahimuan diha sa mga pag-ampo. Dako daw kahimuan diha sa mga pag-ampo. No, atong panimalay, atong pamilya, atong iampo. Kay dako kahimuan ang atong mga pag-ampo. No? Kay nga naman, naanata karon sa last days, naanata karon sa katapusan nga panahon. Kung tanaw nato, lingon ang pulong sa Ginoo, redeeming the time for the days are evil. So dautan na kining mga panahon na karon. No, kung kagahapon lang nga dito mi sa ato isang adlaw dito mi sa sentro sa Kabadbaran na may gipalit. Unya ningon tong mama nga katagi na sila kay nagpalit mig buko juice. Asa man ang ilang buko juice nya na wala mi kabantay nga naghatag na dai siya pero gibutang dito ibabaw sa water jug. So yang mama ihatag na ang buko juice, gingnan ni ang mama wala ka kakita bulok. Gingnan ni ang mama nga bulok daw iyang mama. So ako na shock ko. Nasya ko nga, hala, yan yung mama, iyang giing nagbulok. So, makaingon ta, nga, ningon ang pulong sa Ginoo, tinuod jud nga nagaingon nga, ayho paggamit ang inyong panahon, kay daotan kining mga panahon na. Nga naman, number 1, nga, nganong musukol naman ang mga bata sa ilang ginikanan, tungod kay, walay panahon sa Ginoo. Tungod kay, busy kaayo ang mga tao. So, maghahintag mga pag-ampo, kay aron ang atong mga anak magihan nato diha sa Ginoo, giyahan ta sa Ginoo, tudloan ta sa Ginoo unsaon nato pagdisiplina ang atong mga anak. So naata karon sa kanang sa akong giingon ganya dili lang kay financial crisis, naata sa tanang krisis sa kinabuhi nato, labaw sa tanan spiritual crisis. Nga ang mga katawhan kulang nagpanahon sa Ginoo, ang katawhan wala na niila sa Ginoo, namay niila pero tama na sa baba lang pero kulang sa buhat. Mao na nga
karon ang panahon matod pa sa pulong sa Ginoo, karon ang panahon nga angay na tag magmata mo na giingon diha sa pulong sa Ginoo, ti bangon pagmata na hingatulgon, bangon gikan sa mga patay, nga buot pasabot nga bisan pa man gani nga Kristohanon o nangalagad sa Ginoo, kanang ang pamaagi sa yawa nga luyahon ang mga Kristohanon diya sa mga pag-ampo. Kay karon na ata sa panahon nga birahanay, unsa may birahanay, ang yawa birahon niya ang tao paduol sa iya ha. Unya ang Ginoo pod dili siya nahutag pamaagi unsaon ta nga maduol diha kaniya. So atong karon nga panahon nga atong dungagan ang atong mga pag-ampo. Atong dungagan ang atong mga pag-ampo ug dili ta magluya-luya diha sa mga pag-ampo kay ang kaaway nga mao ang yawa kanunay matod pa siyang pulong nga nagalibot-libot sa nagangulog ug nagapangita og tukbunon. Mahimo lamang madaog ta sa kaaway sa dihang kulang ta sa mga pag-ampo. Kulang ta og basa sa pulong sa Ginoo. So mahimo na tang magmaluyahon ug sa dihang mahimo tang magmaluyahon, diha na ta atakihon sa kaaway nato ug diha na ta mahimong pildido. Kay kung tan-awon bitaw nato, basahon nato diha sa Exodus chapter 17 sa dihang giatake sila Moises ang mga Israelita sa mga Amalikanhon. Ningon si Moises nga mo mangita kag kauban, gisugod na si Joshua nga mangita kag kauban. Kay samtang makig-away si Joshua sa mga Amalikanhon, musubida sila dito sa tumoy sa bungtod kauban ni Hor og ni Aaron, kay dito sila mag-ampo. Ug sa dihang nag-ampo si Moises dito si Aaron ug si Hor, binayaw ang kamot ni Moises uban sa iyang sungkod. Ug sa dihang padayon sila nga nagmadaugon. Apan sa dihang gihawi na ang bukto ni Moises ug yang gipaubos ang iyang kamot ug ang sungkod, nahimo silang napildi. Ang gihimo ni Hor ug ni Aaron at Jose, kay gihawi naman si Moises, nagkuha sila og bato o gipalingkod nila si Moises og ilang gigunitan ang bukto ni Moises og ilang gituboy ang kamot ni Moises uban ang iyang sungkod. Sa dihang ila tong gihimo, nibalik na pud ang ilang pagdaog ug hangtod sa pagsawp sa adlaw, pabili nilang nagtindog og gunitan nila ang bukto ni Moises og nahimo silang nagmadaogon. So sa atong away, sa atong kinabuhi dahil sa espiritual o sa bisan unsang ginaatubang nato sa atong kinabuhi, kung pabilin og padayon tang nagmainampuon, matod ba sa imong giingon ganhi Ate Josie nga persistent in prayer, padayon usab tang magmadaogon uban sa tabang sa Ginoo. Kay naamay divine intervention ang Ginoo. So ang divine connection nato sa Ginoo maong prayer, ug sa dihang natay divine connection sa Ginoo nga maong prayer, aduna siya himuon nga divine intervention. So nang hinaot ko mga higala, mga igsuon nga sa kamubo sa atong panahon nga atong gisgutan kining topic nato nga prayer, nga naatay nakapunan ug naatay nasabtan o mag-ampo ta mga igsuon. Ginoong Dios Lord nga labing gamhanan, amo kang gipasalamatan karong hapuna Ginoo nga ikaw ang Dios nagatudlo kanamo diha sa pagkamainampuon. Ikaw ang Dios nga nagahimo kanamong example, ehemplo Ginoo, nga kami nga imong mga anak kinahanglan usab nga mag-ampo. Salamat Holy Spirit sa Spirit o God of prayerfulness nga imong ibutang sa among kasing-kasing ug sa imong mga katawhan nga nagapaminaw niini nga nagatan-aw niini nga programa Ginoong Dios. Salamat o God sa gahom nga imong gihatag kanamo Ginoo nga kami makasukol sa bisan unsang lipat-lipat sa kaaway sa among kinabuhi. Pinaagi sa imuhang gahom diya sa mga pag-ampo, pinaagi sa imong presensya Ginoo nga kanunay naghatag namo kadasig kalig-on. Amo kang gipasalamatan, amo kang gipasidunggan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. O sa makausap pa maayong adlaw o God bless kanatong tanan.